Gipusil sa wala pa mailhing armado ang usa ka lalaki nga nagmaneho sa itom nga pick-up. Nahitabo ang pagpamusil sa barangay Magugpuis, Tagum City sa Davao del Norte pasado alas 9 Miyerkules sa buntag. Base sa CCTV footage nga nakuha sa lugar, makita ang gitaparan sa nakamotor nga mga responsable ang pick-up truck nga nakaparada daplin sa kalsada ug gipusil sa makadagang higayon. Daling misibat ang mga armado human sa krimen. Nadala pa sa Davao Regional Medical Center ang biktima nga gila sa kapulisan nga si Lester Payot Guzman, 32 anyos, residente sa La Filipina, Tagum City, apan namatay pagka alas 10:43 sa buntag. Sa inisyal nga investigasyon, walay plate number ang gisakyan nga motorsiklo sa mga responsable ug ang backride ang nagpusil kang Guzman. Human sa krimen, mipuli og maneho sa motorsiklo ang nagtira. Based sa report po from Tagum City Police Station, sir, ang anggulo po na tinitingnan nila is personal grudge. Subay sa report, 5 kabasyo sa bala ug usa ka fired bullet ang na-recover sa mga otoridad sa crime scene nga gituuhang gikan sa .45 nga kalibre sa pistula. As of now, sir, ang Davao Norte Police Provincial Forensic Unit, nag-conduct sila ng crime scene processing and naka-recover sila ng 5 fired cartridge cases and 1 fired bullet. So, it is believed to be from a 45 caliber pistol na nakuha nila sa crime scene, and it is under their custody na for ballistic examination. Sumala sa kapulisan, negosyante ang biktima o ganhi midagan pagkakonsehal sa Tagum City nitong 2025 midterm elections. Different anggulo ang ginatanaw karon sa atong mga investigador kung ang unsay motibo sa pagpatay sa iyaha. So ginatanaw karon kung pinakauna nilang ginatanaw na anggulo is personal grudge. Pero kakandak pa rin og investigation further ang mga investigador, ginatanaw ang background ang biktima para matrace pa nato kung siya ang posible na nakaaway niya o nakatransact niya bago siya dipusil. Ginasubay pa sa Tagum City Police ang tanang anggulo aron matino ang motibo sa pagpusil patay sa biktima ug aron maila ang mga responsable. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.